kayo kininayo kastoy ni nga nag-umpisa dadi kanta nga salte. Gaputa adati agpapao kininana. Kinapanak di wall na nakitak di tugtog kunak ni nagmayat man natin nga tugtog kunak ijuwit ko man kunak katas nga madi takasla tunog tumaktaki nga saktong-sakto nga ko tumaktaki ya kasla tama dama. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan so cantik. Jadi kuan agmalmalim ajen ang kayatak ng patugtog ko, kayatak unay kunak. Apo adalik man ato kantaik man kunak. May gusto po akong kantahin, pero Jack Ammo atoy nga kanta. Pero trip kong kantahin at sana matulungan niyo akong i-translate ito sa Ilocano. Kasi parang may tumatakbo sa utak ko pero hindi ko mapagtanto kung ano-ano yung mga words nitong kanta na to. I just love this song. Okay, let's sing together. Magandang i-translate to ng mga yung mga Ilocano kagaya ko. Emang Lagi siyang tik. Hey sayang ko, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, Berlakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin di belakangmu. di ka mau. Anong ang takay nasa una to? Yung nagpindas nagmetutugtog na. I love it. Ka adua nga to martaray nga lyrics dito ay nagadu nga to martaray nga words dito panunod ko nga jak nga pagtanto. Tapos message ko na yan chang ko kunak andiyan ko rami daman ti lyrics na niyan siya ko gamit kina aduma na ti amuna nga kasta kina ar-archok. Tapos may sapay nga in comment ko jay ni kabsatay nga Chester Pasqua dadya nagpaarami ti Danew Angaw nga umununa. Naisip ko baka amo ni Chester ti agaramid ti kwa kunak ti lyrics dayto kunak so in message ko at ti intid na kanya kiding bitin kunak sa kaya ano nga ta kunak di manung aldaw nga napalabas tapos sakto nga nag-comment ni Anchang ko nga request ko nga ti kanta iti napanunod ko nga kanta nagimas kan mayang tamayang nga dinaga ni Anchang ko gaputa kaya takday kanta nga talaga kahit ko ato ati aramidi ko na pirmi nga aradi ding eagerness kung agiramit ti lyrics dadi nga kanta dakil nga pasasalamat ko kunikab sa tayo nga Chester Pasqua nagka-idea kay di intid na dadi nga aglako kasla jay panti ti bagbaga namang ilako ti panti nirugyanak ajay about di lako-lako. So, ajay, na nagkapanunot ko, total ni Anchang ko siya. So, since ni Anchang ko, request na ti ko, ti birthday greetings, nga kantaak ka, no? Ajay, ti inaramid ko. Mayang na ganyan, tik. Kasi tunog na, di siyang tik. Tapos, insirek ko da jay, aglako ti kabatiti, yun na. Ni kini Chester aglako ti panti na daji comment na or di message na niya okay i-cover ko man lang yung daji ko na di nakakatawa nga words ti Ilocano kuna nga sabali ti meaning na no Tagalog kuna instead nga pante kabatiti kuna kada daji utong kasi ko nagpartak ko nga inarami ana atoy may awan pa'y may sa oras na lapas ko adyan.
Kaya't, syempre kahit mo kami kantahin daji, nagimas kan may, ang nagtakel tapatong mo. Na kahit nanti may ang aling kanta. Iso yung kabal ko di pinaka-chorus na, kaya't ko kumanta, nagimas kan may yang. Tapos, inayong ko amin nga words nga bulbulataw, bulbultit nga words ti Ilocano nga magustuhanan ti kailokanuan tayo. Kasi RG panunod ko di agsurusura ta kanyang makarelate ti Ilocano, kin makakatawa di hanga makamuti Ilocano. Tapos, saktong-sakto, talagang in-rush ko nga inarami dahil tag-birthday of niyan tiyang ko. In-rush ko. Napang ko in-record nga dagosan. Practice pa ilayang nga to. Yato ay sumaro nga video. Mayang na ganyan. Niyan tiyang ko, nalaing so na nga negosyante, aglakaw so nakabatiti, tarong mani utong kenado. Niyan tiyang ko, asaw niyan tiyong ko, han ko yung baga nga sumunggo, nataragi ka nung tiyakam mo. Niyan tiyang ko, may samot nga bulbultit, bulbulataw kin madingar sagit, ure bagak nga kasla sumunggo. Niyan tiyang ko, nag-request nga kung takano, sunatang nga salsalain na, karaton birthday nga, kaya't ko kumanta, tinagimas kan mayang, nagkal tapatong mo, agraman tabuyong mo, mayang na ganyan, siyak jay basang nasaltik, saltik yung hayo, gininalo. Diba? Nag-cute. Hangko pinalpas pa ilaang testing pa ilaang ko na. Amo yung agdudwa ak pa niya i-upload iti ajay ti TikTok. Kung na TikTok nag-i-upload ak. Agdudwa ak. I-upload ko ti ijay TikTokan. Ni. Pay may sa oras kini na nag-views. Tapos kinabigatan. Ala, nagkaduda nga, nagaramat, kaya tanda. Isa i-upload ko iti Facebook. Kinayatan niyo mo. Nag-million views. Kunang sige, di aram. Tapos nag-comment nga, whole song ko na adam. Kaya nag-record, napang ko in record, kinabigatan mo laang. Ngim uray gamit na video niyan tiyang ko. So, kinitak pa lang no adati video niyan tiyang ko timbaga kang video ka man ta ikabel ko di whole song kano makita dan no sino ni Anchang ko na. So the next video is here. Ayat ko kumanta di nagimas kan mayang takkel tapatong mo agraman dabuyong mo mayang na ganyan siyak jay basang nasaltik saltik yung hayo kininayo. Agyaman na kinayo.